Tanawan ini ng lugar mga palangga perti kanindot sa tubig nga tubod mga palangga perti nga kakusog tanawa ra ninyo ayo na perting nindot gyud ani nga tubig mga palangga gikan dito sa babaw nga perting kakusog nga nagtugpan ni aning pangpang mga palangga tawag sa kana busay tanawa ra ninyo perti gyud kanindot ani mga palangga tanawa nga perti kakusog nga ning tubigan ni ani di sira ni butang sa bukiran sa Carmen mga palangga Carmen Cebu tanawa ra ninyo mga palangga wow ang ganda ng perti ninduta sa tubig mga palangga tanawa ninyo mga palangga nag-ambak ni aning medyo murag pool siguro ni murag pool na siya tanawa mga palangga perti kanindot perti kusog na ni tubig mga palangga tanawa ra ninyo perti kanindot ni aning tubig mga palangga yan gikan na siya sa ibabaw niyan nang magdaan siya nagikan niya itong pinakababaw nga pangpang sa pinakabuki dito sa babaw mga palangga tanawa ninyo nga perti kanindot yung nag-ago perti kakusog yun na ni tubiga mga palangga tanawa ninyo nindot ikay siya mga palangga kana yan tanawa ninyo ba kayo wow kanindot mga palangga perti kanindot gikan siya sa itaas mga sa babaw mga palangga sa itaas siya sa nagikan tanawa ninyo perti nindot gina nga tubig mga palangga. Di ba? Nindot gid kay siya mga palangga gikan ni siya sa ibabaw nga bahin sa pangpang mga palangga araw. Tanawa ninyo. Perti kanindot ginani niya mga palangga. Tanawa nindot gid kay siya mga palangga. Nagilibutan siya sa mga dagko kayong mga kahoy mga palangga kani nga tubig kani nga tubod siya. Tanawa ninyo kagikan ni siya dito sa pinakaitaas mga palangga sa ibabaw yung nga bahin tanawan ninyo mga palangga perti kanindot nga ning tubiga perti sad ka perti kakusog nga ning tubiga nga nagagay ni aning gikan ni ato nga pinakaibabaw nga bahin tanawan ninyo pagayo mga palangga tanawa diha siya nagikan ni anang lugar mga palangga kini nga tubiga nga perti kusuga ginani tubiga mga palangga wala raw tanawan niyo diha ni siya nagigikan mga palangga perti kakusugid nga nagtubod nga ning tubiga tanawan ninyo perti kan nindot gid mga palangga lami kayo siya nga kaliguan pastilan siguro ko murag medyo bugnaw gid ni kayo nga tubig siguro mga palangga tanawan ninyo pa kayo di perti kan nindot nga ning tubiga perti kakusog pagid ning tubiga nagagas pa dong diri niya ning tugpa niya ning ubos nga linaw mga palangga raw perti kanindot gid na di lugar mga palangga tanawan ninyo pa kayo perti kanindot gid na nga lugar diha dinhi dapit kanila napay medyo langob niya ng lugar niya nang may gitugpahan niya ng tubig nga palangga na murag medyo nga langob siya tawag sa Tagalog na langob mga palangga di ba perti kanindot gid unta ning tubig mga palangga kaso gibutan siya sa mga dagkong mga kahoy sa Tagalog pa malaking mga puno mga palangga ang nakalibot niya ning tubiga perti kanindot gid unta nini nga tubig mga palangga. Salamat kayo, thank you for watching mga palangga.